sabay sa agos ng mundong ito, ako'y gulong-gulo. Tuburan sa panalangin. Kini nga programa gimugna sa East Coast Gospel Mission. Alasays hangtod alasays imidya matag adlaw. Aron ikaw matabangan nga maangkon ang tinuod nga kalipay, katagbawan ug kasiguruhan sa kinabuhi, ug nga kahatagan sa kasulbaran ang naghingapin nga mga kabalaka, problema, mga pangutana nga sa dugay ng panahon nakahasol pag-ayo kanimo. Busa paminaw ug sa Dios ikaw panalanginan. Hello, mayong buntag sa tanan. Dalay ko ng Diyos sa oportunidad nga gihatag na usab niya kanato karon, og dalay ko ng Diyos niini og magadangop kita diya sa Ginoo pinagi sa pag-ampo sa pag-sugod sa atong buluhaton. Gamhanan og dalay ko ng Diyos, nagapasalamat kami sa higayon og oportunidad nga imong gihatag gi tugot kanamo o Diyos nga makabasa na usab kami sa imong pulong, makapamalandong niini o Diyos. Panalangini ang tanan nagapaminaw karon ining higayon diha sa ilang tagsa-tagsa kapanimalay, sa tanan mga Facebook friends nga nagasubaybay o nagafollow ni ini karon, o bisan pa man o Dios ang tanan nga makaskan ni ini nga maong pagtulunan. Lord, I pray nga ang balaan nga espiritu padayon sa pagpanglihok sa kasing-kasing sa matag usa, ilabi na o Dios ni atong nagahigugma o nagasunod sa imong mga pulong. Panalangin ni o Diyos sa magapadayon kinimbulaton. This I pray in Jesus' name. Amen. Padayon kita sa paghisgot sa pulong sa Ginoo o niini karong ngayon o sa kahilisgutan nga gusto nako padayon na to paghisgutan. Nagahisgot kini sa pinaka-importanting butang, pinaka-importanting kinanglan maangkon o masabtan sa matag-usa nimo og natong tanan higala. Og niini nakasalalay ang ato ang pinaka ultimate nga pangapanginhanglan sa atong kinabuhi. Ang hilisgutan mao kini, all need to be saved. Nga ang tanan kinahanglan makaangkon gyud og kaluwasan, spiritual salvation. Kabalo kay higala, bisan unsa pa kakadato niining kalibutan na, bisan unsa ka pa ka ilado, bisan unsa ka pa ka maayo ang estado sa kinabuhi, siguro presently wala kay problema, wala kay wala nay seems, wala nay kulang sa imong kinabuhi, naa kanimo ang bahandi, naa kanimo ang mga propiedad, anaa kanimo maayong panlawas, anaa kanimo ang mga success, nag-success ka sa tanan nimo nga mga handom o tuyo sa kinabuhi, maybe naabot nimo imong mga damgo. Apan, sultian ko ikaw higala, kung ang imuhang spirituhanon nga kinabuhi walay siguro atubangan sa Ginoo, sultihan ko ikaw, useless ka ng tanan. Kay ingon ang pulong sa Dios nga mag-unsa man kung maangkon nimo ang tibuok kalibutan, ma-enjoy nimo ang tanan nga gusto nimong i-enjoy. Pero ang espirituhanon nga aspect sa imong kinabuhi, hawang wala kay nabalaan, useless ka ng tanan higala. Kay kining tanan, ining kalibutan, lumalabay lamang. O even ang atong kinabuhi ni ining kalibutan, temporaryo lamang kita. Muabot yun ang panahon nga mubiya kita, mutaliwan kita ni ining kalibutan na. Therefore, kinahanglan nga atong paminaon o seryoso yun nga sabton ang atong pagpamalandong karon, nga kitang tanan nagkinahanglan og kaluwasan. All need to be safe. Kinahanglan matag-usa makaangkon gyud og kaluwasan tungod kay mao kini ang importante kaayong butang nga dapat hibaluon sa tao mintras buhi pa siya. Now, niini karong higayon ato nga pangutan-on atong kaugalingon, nga no man nga kinahanglan ang tanan o kaluwasan. Nang anong kinahanglan yun ang tanan na luwas? Nga naman, adunay mga tutulo ka mga butang nga focus li atong pagatunan o pagatanahon karon. Unang rason, nga anong kinahanglan yun
ang tanan meluwas, ikaw o ako kitang tanan, ikaw nagapaminaw karon. Ang unang rason, because all are sinners in the sight of God. Tungod kay tanan nga mga tao, kitang tanan, sumala sa pulong sa Dios, makasasala sa mga mata sa Dios. Hinumdum mo na to, igala, wala nag-matter kung unsa ang paglantaw o pagtanaw sa mga tao kanimo. Siguro na ay mga tao nga nakadayag kanimo, maayo ka record, maayo ka o kinabuhi, pero sultian ko ikaw, igala, in the sight of God, kitang tanan, consider niya nga mga makasasala. Masabtan na to ka na along the way. Ikaduha, because all are unable to save their own soul. Tungod kay, well, ang tanan gid na tao, dili kaya niya luwason ang iyang sariling kalag. Okay? Mao ka na siyang kinahanglan tag kaluwasan is because all are unable to save their soul. Ikaw karong nagapaminaw, sultihan ko ikaw gala, labi na kung dili pa nimo nahibaluan, wa pa nimo mahibali ang tiunay nga pagtudlo sa Bible, sultihan ko ikaw seriously nga ikaw dili makakaya sa pagluwas sa imong kaugalingong kalag. O ipasabot ko kana karon later. Ikatulo, only Jesus Christ can save souls. Si Ginoong Hesukristo lang ang pwede makaluwas o kalag. Wala na ilain. Ang pamaagi, siya lang. Okay? Mao ka na siya. Unang atong tutukan, because why we need to be saved? Why all need to be saved? It because all are sinners in the sight of God. Si kinsa man ka, bisag kinsa pa ka higala, bisag maayo pa imong paminaw karon, bisag okay pa kaayo sa imong paminsal, ang imong kinabuhi. But to tell you frankly, ang pulong sa Dios nagsulti, that all are sinners in the sight of God. Ingon pa sa Romans chapter 5 verse 12, nagingon ang pulong sa Dios, busa ingon nga pinaagi sa usa ka tawo misulod ang sala sa kalibutan og pinaagi sa sala ang kamatayon, og tungod ni ana ang kamatayon mikaylap sa tanang mga tawo kay ni ana ang tanan nakasala. Hinumdum na to, igala, ang pulong sa Dios dili gyud pwede lubagon, dili pwede ilisdan, dili pwede nga ilimod. Sumala sa pulong sa Dios, ingon nga pinaagi sa usa ka tawo misulod ang sala sa kalibutan. Take note, ipinaagi sa usa ka tawo. Unsa man ang pasabot ni ana? Nag-refer ka na sa kay Adan o kay Eva nga gitawag nga ang ato nga mga first parents. Ang atong unang maginikanan mao si Adan o si Eva, o ang krimen, ang salaod na himo didto pa sa Garden of Eden. Kung imabasahon ang Book of Genesis, ang atong unang maginikanan nakalampas sa kabubuton sa Dios. Og tungod ni ato, si Adan o si Eva, ang atong unang parents, nakasala, nahulog sa pagpakasala, og tungod kay silang duha nakasala, kitang tanan, nakapanunod sa ilahang pagka makasasala. Okay? Mao ka na siya. Kung pinaagi sa sala, ang kamatayon, og tungod ni ana, ang kamatayon mikaylap sa tanang mga tao, ang punishment, mikuyanap ka na to. Kay nga naman, ingon sa last part, kay ni ana ang tanan, nakasala. It means to say, all of us, naka-inherit kita sa pagkamakasasala sa atong unang ginikanan mao si Adan o si Eva. Unang ginaingon pa niya kung ano ang puno, siya rin ang bunga. Okay? Numaw ka na siya, with their acquired guilty or sinful nature, the whole human race affected. Okay? So, mao ka na siya ang sitwasyon ni Gala tungod sa ilahang na-acquired nga kasalanan. Kita karon ang ilang mga kaliwatan na apiktuhan usab sumala
sa pulong sa Ginoo. In fact, ingon ang Old Testament ng mga believers sa Ginoo sa Psalm chapter 51 verse 5, ingon ang pulong sa Diyos, "Ani akaron ako nataw sa kasalanan og sa sala, gipanamkon ako sa akong inahan." Okay? So si King David nagsulti siya kung kanus aba ming tapon kanato ang sala? Kanus aba ang sala nga panulundon ning tapot kanato or mi nakatakod gani kanato? Ingon pa sa English, "Behold, I was shapen in iniquity and in sin did my mother conceive me." Okay? So kung ang pulong din na makita, gipanamkon sa Bisaya, conceive in English. In Tagalog, nangingon, "Narito ako'y inanyuan sa kasamaan at sa kasalanan ay ipinaglihi ako ng aking ina." Ipinaglihi. Nakining mga pulong sa lahi-lahi ng mga translation, nag-refer sa isa lang ka, butang. Ang kasalanan na panunod sa tao, gikan sa iyang unang ginikanan, o mingturok kini apil sa pagturok sa kinabuhi sa usa ka tao o usa ka bata diha sa taguangkan sa iyang inahan. Okay? So, ato makita sa verse 5 sa Bisaya, gipanamkon. Sa ato pa, pagsugod yun og pitik sa kinabuhi sa usa ka persona diha sa tiyan sa iyang nanay, pag-conceive or ipinaglihi. No? So, ato makita nga dito po nagsugod ang atong pagkamakasasala. Lalom kay kini nga kamatuoran higala og kinahanglan nga mapaubsanon ikaw, mapaubsanon ang tao nga mudawat niini nga maong kamatuoran nga present ka nato. Kini nga view base kini sa klaro gyud nga understanding ni King David concerning sa kahimtangan nato nga mga tao ingon nga mga kaliwat ni Adan og ni iba. Kitang tanan makasasala base sa pulong sa Diyos. Another thing, ingon pa sa Romans chapter 3 verse 10. "As it is written, there is none righteous, no, not one." Okay? So ingon pa siya dinhi, sumala sa nakasulat, conclusive statement ni Apostle Pablo, ingon siya, "There is none righteous, no, not one, even one." Wala gyud, no? Not one. Bisang usa way mapili. Ingon pa sa Tagalog, "Gaya ng nasusulat, walang matuwid, wala. Wala kahit isa." Okay? So, very clear. Nagisulti sa pulong sa Diyos. O din sa Romans chapter 3, verse 9, nag-ingon, "What then? Are we better than they? No, in no wise. For we before lead to the charge both of Jews and Greeks that they are all under sin." Okay? Na silang tanan, Hudiyo o dili Hudiyo, kilang tanan, gikasumbong na, gikareport na, nga under sa kasalanan. O kana nagpamatuo di gala, nga kitag yun na kinahanglan o kaluwasan tungod sa atong sitwasyon, kitang tanan makasasala o sumala sa Bible, sa pulong sa Diyos, nga ang tanan gayod, walay matarong bisang usa. That is also based on Apostle Paul's clear doctrinal statement or siyang stand nga walay usang mapili bisang usa, mahudiyo man or madili hudiyo. So, klaro kayo ang pulong sa Ginoo'y gala if we are honest na magbasa sa pulong sa Diyos, klaro kayong gisulti. So, it means to say, walay usa ka nato nga pwede mo magtaas noo nga mo insistar kita nga kaya nato o okay ang atong kahimtangan. Because based on God's Word, all of us are sinners. Makitang tanan, makasasala. Ikaduhang butang.
Why all need to be saved? Because all are unable to save their own soul. Sad to say, pero mauna ang truth. All are unable to save their own soul. Daghan mga tao na guna-una na kaya nila luwason ilang kalag. Kaya nila paningkamutan. Kaya nila sakripisyuhan. But sad to say, to tell you frankly, friends, ingon ang pulong sa Diyos, walay usa nga makakaya sa pagluwas sa iyang kalag. Og pamatud-an ka na sa padayo na ito ang pagpamalandong. Unsa ingon sa dinhi sa Proverbio, Kapitulo 20, Versikulo 9, sumala sa gisulti sa pulong sa Diyos concerning sa tao. Ingon siya, sinong makapagsasabi, nilinis ko ang aking puso, ako'y dalisay sa aking kasalanan. Yang pulong sa Diyos, kinsa man ang pwede makasulti nga wala siya kasalanan. Ingon sa verse 20 sa Ecclesiastes chapter 7, tunay na walang matuwid sa lupa na gumagawa ng mabuti at hindi nagkakasala. Okay? So klaro kay ang pulong sa Ginoo gala. Walang sino man na makapagsabi na ang kanyang puso ay dalisay, walang kasalanan. Sumala sa verse 20, tunay na walang matuwid sa lupa. It means to say, ang atong lifestyle, atong standard of living, dili gyud makapasar sa tubangan sa Ginoo. In fact, sa New Testament, iyon sa Roma Kapitulo 3, versikulo 23, iyon ang pulong sa Diyos, kay ang tanan na nagpakasala o nawad-an sa himaya sa Diyos. Very sad truth, pero maoy kamatuoran. Okay? Munang ginaingon, dili tanang kamatuoran, tamis. Daghang kamatuoran nga sakit. Apan, kay kamatuoran man, kinanglan dawaton o tuuhan. Okay? Mao ka na ang gisulti sa pulong sa Diyos. Ingon sa Tagalog, sapagkat ang lahat ay nangagkasala nga at hindi nangagkaabot sa kaluwalhatian ng Diyos. Okay? Very clear. Sa Tagalog version, kung may Tagalog Bible ikaw, mao ang kinakasulat, sapagkat ang lahat ang sinasabi dito ay nangagkasala nga at hindi nangagkaabot sa kaluwalhatian ng Diyos. So, klaro pa ang gisulti sa pulong sa Diyos. In English, it says, for all have sinned and come short of the glory of God. Paano man ang usa ka tawo makaadto sa gingharian sa langit, pinaagi siyang sariling kakayahan, sa iyang sariling paningkamot, sa iyang effort, o sa tanan nga iyang pwede himuon, paano siya makaabot? Naingon ang pulong sa Diyos, and come short of the glory of God. Dili kaabot sa perfect standard of God. Okay? So kung maghisgot ka og standard, kung ang tao na amang gani siya standard, kung manarbaho ka, na sila'y requirements, na sila'y qualifications, labaw na ang langit. O kabalo kay gala, ang standard sa langit is 100% righteousness. Ang 99.9% or 0.99%, dili pwede makasulod sa langit, maunang gisulti sa pulong sa Diyos. Kay ang standard sa Ginoo is perfect. Kailangan maabot. Apan unsang nahitabo? Sumala pa sa Genesis chapter 6 verse 5. Kung tanaw na to as a sort of background, nag-ingon. Og nakita ni Jehovah ang pagkadautan sa mga tao, sa tao sa yuta dako. Og nga ang tanang pagpamalandong sa mga huna-huna sa iyang kasing-kasing lunlun mga kadautan lamang gihapon. So kung imong tanaw ni gala, dili ini karon nga panahon, but in the Old Testament, during sa nag-una ka na to dito sa Book of Genesis, thousands of years ago. Kung maingon ta karon man, grabe na gid ang ngilad na kaya itong kapanahonan, even before, sa pagtanaw palandaan sa Ginoo, dautan na gid kayo ang mga katawhan. That's why, unsay gihimo sa Ginoo in verse 5, the Lord saw
that human evil was growing more and more throughout the earth, with every inclination of people's thoughts becoming only evil on a continuous basis. Ang sabot-pasabot in verse 5, sinful or evil or sinfulness of the human race continuously progressing to its maximum level. That's why, sa dihang ni abot yun sa iyong maximum level ang pagkamakasala sa tao in the past, at makita nga ang Diyos naghimo siya dako kayong desisyon o dako kayong gihimo niya sa human race during this time. At makita, this leads to catastrophic event as God's partial judgment to the human race according sa Book of Genesis. Mautong panahon, naghihimo niya in verse 7, and the Lord said, I will destroy man whom I have created from the face of the earth, both man and beasts, and the creeping thing, and the fowls of the air, for it repenteth me that I have made them. Oh? So, unsa ang ni come up na decision sa Ginoo, seeing the evil or sinfulness of the human race during this time. Ito makita, naka-decide ang Ginoo, ingon siya, I will destroy all of them. And as we know, only 8 persons ang nakaluwas, ang nakaligtas ni adtong lunok. O manifestation katuhigala nga wala gadyok ang Ginoo sa kahintangan sa tao. Dili joke ang pagkamakasasala in the sight of God. Og maokini ang evidence. Og the second time, kung imong tanaw ni Gala, nagsulti kini kanato as warning na dili nato kalimtan, di nato iniglek kining atong estado in the sight of God. Kailangan layo pa ang trahedya, mangita ka na og solusyon. Og ang solusyon ni inaragid sa Biblia. Muna ingon sa Romans 5:12, atong ibasa kanina, busa, ingon nga pinaagi sa usa ka tawo, misulod ang sala sa kalibutan, o pinaagi sa sala ang kamatayon. O tungod ni ana, ang kamatayon mikailap sa tanang mga tawo, kay ni ana ang tanan nakasala. Misus, ang result sa sala ni Adan o ni Eva, up to this day, hangtod sa umaabot, mao kini ang nahimong resulta, ang kamatayon mikailap sa tanang mga tao. This is the reason why nganong mamatay man gyud ang tao. Bisan unsa pa kakadato, bisan unsa pa kakailado, bisan unsa ka kasika tigala, bisan unsa ka paka tinahod niining kalibutana, moabot jud ang panahon nga moabot kanato ang kamatayon. This is because that is the penalty sa atong kasalanan. But remember, friends, ang kamatayon ang pulong sa Dios. Nagisgot siya duha ka klaseng kamatayon in general. Number one is physical and number two is spiritual. Okay? So, it could be or it might be nga ang spirit a physical death, di nato malikayan kini, pero pwede malikayan ang spiritual death. Okay? Pwede kini siya kung imong sundon ang gisulti sa pulong sa Dios. Kung imong tanaw ni Gala, gisulti din hi particularly in Genesis chapter 5, verse 18. Nagaingon din hi, and as her soul was departing, for she was dying. So klaro kaayo ni Gala, na during that time na ang tao mamatay, ang iyang kalag mubulag gikan sa iyang body. Very clear nga gisulti sa dihang si Rachel namatay. Okay? So, klaro kayo nga naay part sa human body nga mo separate o muadto sa iyang destiny. It's either duha lang kabutang ka lugar ang iyang padulungan. Right after mamatay ang tao, langit or impyerno ang iyang soul. Okay? So, seryoso kining atong gisgutan ni Gala, busa, ayog bulag, paminaw yung maayo para masabtan ni mo clearly. So, ang body, padulong sa minteryo, ang iyang soul, it's either padulong sa heaven, kung prepared ka, buhi pa,
ayaw-ayaw pag huna-huna nga ini kamatay sa tao, ayaw pa ka mag-prepare gana. Kay after death, ang kalag nga muhawa gikan sa tong lawas, it's either kung luwas dito sa langit, kung dili luwas, sigurado adto sa impierno. Okay? So wala na second chance. Walay ihatag nga ginatawag na to, okay, take two, wala. Ang atong kinabuhi ng kalibutan na once lang, pag masipyat ka sa paghimog desisyon sa imong kinabuhi karon, either of this ang imong padulngan. Og dili ni siya joke, seryoso kay kinig isulti sa pulong sa Dios. Number 3, nganong kinahanglan tang maluwas? Because only Jesus Christ can save souls. Okay? Only Jesus Christ can save souls. Walay lain nga pamaagi, walay lain nga being o persona nga makahatag kanato kaluwasan. Even ang mga apostoles, walay usa kanila nga qualified nga makaluwas o kalag sa tao. Even ang mga angels sumala sa pulong sa Dios, o ang mga anghel gani sa kalangitan, dili sila makaluwas o kalag sa tao. Kay isa ra gyud ang pwede makaluwas, only Jesus Christ. Og labaw nang walay tao nga kaya niya luwason iyang sariling kalag. Kung naghuna-huna ka karon ni gala nga ikaw ra ang makaluwas sa imong kaugalingong kalag, sultian ta ka, palpak ka na nga paghuna-huna, mali ka na according sa Bible. Okay? Kay ngano man, kung imong tanaon ang John 3:16 nagasulti ang pulong sa Dios, for God so loved the world that He gave His only begotten Son, that whosoever believeth in Him should not perish, but have everlasting life. Very clear. Gihatag sa Dios ang iyahang only begotten Son, referring to Jesus. Unsa may gibuhat sa iyang begotten Son? Unsa'y gibuhat ni Jesus Christ, ingon nga anak sa Dios? Pag-anhin niya sa kalibutan, unsa rin ang gihimo? Ganong gihatag siya, unsang purpose para sa mga tao. Ingon sa verse 8, Romans chapter 5, but God commendeth His love toward us, in that while we were yet sinners, Christ died for us. Okay? Klaro higala, tan-awa ang passage. Sa Romans 5:8, klaro kaing gisulti, but God commendeth His love toward us. Despite na kitang tanan makasasala, igala dautan sa inyong atubangan, pero ang pulong sa Diyos nagsulti, ang Diyos naluoy ka na to. O tungod sa iyang gugma, o sa iyang kaluoy, ning hatod, ning tulak ka niya nga muhimo siya o paglihok. No? Naglihok siya, naghimo siya at alternative aron nga matubos ang pagkamakasala na to. Muna gisulti niya, but God commendeth His love toward us in that while we were yet sinners, Christ died for us. Remember, brothers and sisters, friends, paminaw, wala kita gipakamatyan ni Jesus Christ tungod kay buutan kita. Wala kita gipakamatyan ni Jesus Christ tungod kay perfect kita. Wala kita gipakamatyan ni Jesus Christ tungod kay guwapo o guwapa kita. Wala kita gipakamatyan ni Jesus Christ tungod kay nainganyo siya sa niya ka na to. Kundili, ipakamatyan kita ni Jesus Christ tungkol kay kita makasasala o gusto niyang tubson ang atong mga pagkamakasasala. Okay? In fact, nag-ingon ang pulong sa Diyos sa John chapter 14, verse 6. Klaro nga claim ni Jesus Christ mismo. Jesus saith unto him, I am the way, the truth, and the life. No man cometh unto the Father but by me. Okay? So klaro, mao na nga qualified, authorized or authoritative si Jesus Christ nga mo claim ni ini nga claim. Sa John 14:6 nag-ingon siya, Jesus saith unto him, I am the way, I am the truth, I am the life. No man cometh unto the Father but by me. Mut pasabot, walay si bisan kinsang tao nga makaadtog langit. Higala, mao kini gusto ko ning klaruhon. Dili por jackpot ang langit. Ayaw gyud anang jackpot-jackpot kay wala ka naglunggong. Dili ni siya sugal. Kinahanglan muhimo ka og desisyon.
either ang imong kinabuhi imo bang itugyan sa Dios or dili. Ang Bible nagsulti, ingon si Jesus Christ, if you want to be saved, kung gusto kang maluwas, ingon si Jesus Christ, I am the way, I am the truth, and I am the life. Og ingon, klaro yun kayo, no man cometh unto the Father but by me. Walay sibisan kinsa nga majakpatan nga makatug langit except kung dili si Ginoong Hesus ang imong Savior. Okay? So klaro ang pulong sa Dios. Kung gusto kang makaangkon o kaluwasan, only Jesus can save souls. Ayaw ibutang sa alanganin ang kinabuhi kala. It's time for you not only nga maminaw ka diining pulong, but it's time for you to make your own decision. Trust Jesus. Commit your life to Jesus. Itugyan ang kinabuhi kay Jesus. Kay siyara o wala na ilain pang paagi makaluwas sa tao. Okay? Daghang mga nagwali, ingon na daghang pamaagi sa maluwas ang tao. But to tell you frankly, ang Bible, isa lang ang gisulti. Only Jesus. The way, the truth, and the life. If you want to be saved, then trust Jesus and accept Jesus to come into your heart today. Ingon sa mga apostoles, sa ilang wali, ingon sa Acts 4 verse 12, there is no salvation by anyone else, for there is no other name under heaven given among people by which we must be saved. Very clear. Mao kini ang preaching ni Apostle Peter ug sa mga apostoles. Si Apostle Peter giingnan sige consider siya ang ganing tayo as leader sa mga apostoles. O si Peter ingon nga authorized ingon siya, there is no salvation by anyone else, for there is no other name under heaven given among people by which we must be saved. Remember, dili simbahan ang makaluwas si kana. Dili pod mga tao. But it is Jesus alone can save man's soul. Ayaw pakamati ang reliyon, but pakamati si Jesus Christ nga mao'y tinuod makaluwas sa kalag sa tao. What to do? So may dapat buhaton. If you want to be saved, first, admit that we are all sinners in the sight of God. I-accept na nga realidad. Nakitang tanan, ikaw ako makasasala. Mao na ang gusto sa Dios. Kana bitang magpaubos ta ba mo admit ta? Nga mo ingon ta, Lord, tinuod jud ako makasasala. Ikaduha, admit that we are unable to save our own soul. Tubangan sa Ginoo Ignacia, Ginoo tinuod yun, na dili na ko kaya iligtas, dili na ko kaya luwason ang akong kaugalingong kalag. And number 3, believe and accept or commit to Jesus Christ your life. I-commit nga to kaniya, dawata siya as your Lord and Savior, the only Savior niya sa imong kalag. Hinaot nga ang Diyos nagapanalangin sa iyong pulong. All need to be saved. If you want to be saved, friends, buhata ka itong desisyon. Mag-aampo kita. Amahan, nagapasalamat ako sa imong pulong. Hinaot pa, clearly, dili lang nadunggan but nasabtan o Diyos sa nagapaminaw karon sa radyo o sa mga Facebook friends, yaki ang tanang tao, matak-usa, nagkinahanglan nga maluwas ngayon. Salamat o Diyos. Kung anaa karon nagapaminaw o Diyos, nakasabot sa imong pulong, i-bless ang iyang kinabuhi, i-bless ang iyang kasing-kasing, ablihi ang iyang kasing-kasing unahuna ang Ginoo. Tabangi siya sa paghinulsol, pag mapaubsanon, magmangayog pasaylo sa kasalanan niya diha kanimo. Tabangi o Diyos na siya mo sandig kanimo nga maoy only nga makaluwas sa kalag sa tao. Tabangi siya Ginoo nga makahimog desisyon nga itugyan ug isalig ang kinabuhi.
diha sa imong mga kamot. Dalay gon kasaway katapusan. This I pray in Jesus' name. Amen.